Hello guys, good morning. I'm here sa Dalaget, Cebu. Char. Langinhas. Daramong kuha guys. Oh. Wow, ubay-ubay na. Sino kuha ni mo eh? Yan guys. Ano sa ko nakuha? Kaduhan na. Rapa jud babe ay. Wow. Kulo berani siya diri no. Ramhiramon na ni ang kuan diri. Panas so ingon anion ang pagpanguha. Yan. Ngita pa ta. Wow. Dara pa jud oh. Kanus ani mo tao babe? Dugay pa ni mo tao. Ang uban no kayo naay kargadog sagbot no? Nga lumot ba no? Yan. So sa mga hilig kaayo manginhas din ha, ali manginhas ta dire. Dako kaayong hunasan. Gikan didto, paingon didto. Patag kaayo. Guys, mangita pa ta. May unod. O na siya yung unod, uy. Ngayon, ani, oh. Kung kamaulan dyan ka mo mata-mata, makakuha dyan ka. Huh? Simple. Ayan. Ubay-ubay na ang mga kuha. Ikaw ba? Ano guys? Bibip. Ito na nga mong mga kuha. Charot. Hi Sel. Say hi to my vlog. Oh. Ano ba? Smile John. Ayan. Mamunit pa mi guys. Naisod. Isa ganyan siya yung ani. Naman siya unod yung ani no. Mura ni siya bato tan-aon. Kay nani ba? Yan. Naman ni unod ambi na be. Mata-matahon na siya dere guys. Ay gilabay oy. Kuan manigon makaon man. So naran siya dere sa mga panas. Panas siya. And guys, wow. I don't know kung sa pangalan ng kinasuna pero I think makaon siya. So mamili ka rin siya diri sa kuan oh. Mga lungag-lungag. Ang uban kagi pangtumban ra daw nako. Pareha magug color ani mga kuan. No, pareha ni guys oh. Wow. Pareha buyag. Mata-matahon. Ha? Sigahay mong mata. Sigahon daw ang mata guys. Aha kraka eh. Balhin tari unahan. Gagmay lang siya. Guys. Uy, unod. Ano ba ka na unod, no? Dara, oh. Kasi pangalan, ano niya, oy. Naglutaw-lutaw ra siya diri sa tubig. Yan, hanap pa tayo. Hindi taningin ani guys, kaso wala. Yan guys, gitak ang kinason. Amo sa kabukalan dayon.
initon og balik kay para matangtang iyahang mga sam